Hello guys. Sabado karon nga buntag. Agapatod ko sa kong anak dito sa amo ang lagkaw o nananong kog kamuti ani guys. Unya di lang niyo makita no kay murag ang akong kamera ani, ako lang gitungtong sa tuod. Murag maglisod kog adjust kay ako ra man usa. Dilalim pod mag-camera nga kita pod usa guys. So ako lang gitungtong sa tuod. Unya mautang lagi ang timpo. Namasin lang ko nga way uwan mao na nga namugos jud ko motunga sa bukid kaya nga akong bana ni ini nang namanday. Lisod man kayo og among hinlo dili na mo og tanom. Mura napasagdan ni siya guys, mga pila ka simana na tingali gikan sa Miwan ngadto na sa katapusan na. Mura napasagdan jud namo ni siya guys tungod sa kabisi sa amo ang panahon. Si Mr. mga nabuhi, ako sa nagbantay og paabangan dito sa nanay isang in. So guys, hinahinay tag pananom. Ako rang usani gibiyaan lang ko nila, igor ko gihatod. Ug sa akong pag inusara dito guys, ako jung na dungog ang mga tingog sa mga gangis. Bisan og maot ang panahon, dili man po kay ko tanto mingaw aning dapita guys kay daghan man muto nga sa bungtod. Mulang taw nga to sa dagat. So makatahas jud ko aning dapita. Timpaniod to man. Maghinahinay na po og digamo ani. Kurang usa guys. Tanawa ganung ako oh. Akong saya akong kaskas ani guys. Ara na jung sagbuta guys ang palibot oh. Guys, atong sudan sawa kog isda guys, ako ramang usa. Siguro na to ani mga panakon ay sili, ay luyan, ay tanglad, ay sibuyas. Igo na to guys. Total kita ramang usa. Gahang nanungas ros bukid guys oh. Ito sa ibabaw sa imuong tourism ni Mambilin.
Dag-o naman guys, ganina nang gangis karon na dag-om naman sali naman ing panahon na ron. Ako ra bang usa ring bukid guys. Kay daghan na nunga sa kuan ujong tourism. Guys, kaning amo ang garden diri sa bukid guys na bijaan jud kay sa piyesta sa Valencia 1 to katapusan daghang piyesta ni ini, so busy kay mi sa amo ang nanay isang wa ni maatiman guys. Diyan bana naman day. Ako na lang nitungas ari kay ako na lang tisok-tisukan kay ag mga seedling kamatis wa mabubue, wa manurok, bawag kanus-an mo turok og moturok galing atong itanom. Tanawang panahon guys, dag-om. Muna ni ang epekto sa bagyong Betty, oh. Dag-om ang panahon. Guys, nakita ninyo ang panahon, oh, aron ituma ang langit. Pero nahibom ko og dako kay nanggangis, sa may but-sabot ana. Kaulion ko ani guys, kay murag nahadlok naman ko ako rang usa diri. Mura man ko gitiawan di ko aning baliti ba. Mo nang pugong-pugungan pud nako guys kay sa may akong sakyan pag uli nga man ko'y motor.
Mo ni hitabo na ko guys sa bagyong Biti. Karon pag bagyo ha ba. Mo ni ang nahadlok yung pag-ayo ani kay di man sa ingon nga karon pa ko kadung og gangis pero ato lang nga itom ang langit unya ting way init away uwan aw saron libo ng uwan ni natarantar ko guys nahadlok ko sa panggangis sa bukid. Ingon lagi mo guys og para gangis mahadlok na pero isugoy di mahadlok na nang gangis niya nanay bagyo na anay unos nay dag-om mahadlok po ka nang gangis man ang panahon. Ako jung gipangita ning mga gangis ani guys kay akong gubaton ako ning bunon karong undang. Ang dili na maningog ba mang layas ni. Nahadlok naman ko. Pero bisag usa guys wa jog ko kakita aning gangis ug asa ni namuyo. Guys, katong mga bata nga wa pa masinat makaila unsay panggangis manghinaot ko nga maminaw sila aning ato ang pasilip karon kay aron kakuhaan kini ilang mga pagtulunan. Bye bye guys, bye bye.